Karon maigsoon pamahulay sa tanining payag maigsoon. So mo ni payag dire sa bukid, mo ni payag tuluganan, puyananan. So dili gid pod mahimo nga magpadako og balay. Mura gini simple lang kayo ang kinabuhi nga nas bukid. Dili dakog balay, dili pod kuan nga balay. Basta nalay matulugan, that is enough basta nas bukid. May pinaka-importante. Ang uban karon magsigig hinambog sa ilahang mga puldar mo ni mo na, pero ang taga-bukid maigsoon, akong gikabiliban sa taga-bukid maigsoon, dili hambugiro, dili sila ingon ba nga kuan manghinambog bitaw nga ingon ana ang ilang kahimtang, dili unsa ilang mga puldar mura na ang ilalang makakaon buntag udto hapon makakaon ana. Mura nang kinabuhi sa kuan maigsoon taga-bukid. Malipay na sila. Nga na sila payag ingon ani. Naro abuhan nila maigsoon no. Mga kaldero. Diba? O ang mga talanawon po dito maigsoon kung gabi ani. Pag gabi perting hayaga kini dito maigsoon. Makita nimo mga suga, mga gwapo kayo. Sa una maigsoon sa ako ang pagkabata noon, pagkabata dire mo ko nadakos bukid no. Si kog handom sa una maigsoon nga makaabot og syudad. Pag abot na ko syudad maigsoon, sus perti man sa muka. Perting hasula. Samok kay palitonon tanan gikan sa kahoy ngadto sa bugas, ngadto sa sudan palitonon. Pero dire ka sa bukid maigsoon ay sus bisan unsa imong pwede makaon maigsoon. Pwede ka manghunting og mga langgam diha sa dire, pwede ka manghunting mga langgam, daghan mga langgam dire maigsoon nga pwede masudan. O daghan pud sila og mga hayop maigsoon nga pwede pud masudan, di ba? Daghan pud sila mga tanom nga pwede pud mautan, pwede pud di na hasol ba? Di na hasol nga mo palit pa ka unsay imong sudanon, dili na. Kay diri sa bukid inap gyud ang tanan mga igsoon, wa na kay pangitaon. Unsay imong gipangita sa syudad, wa na kay pangitaon diri sa kuan mga igsoon diri sa bukid. Wala na kay kompleto. Masudan man, mabugas man. Kay kining mais mga igsoon, kining mga mais kana atong makita. Himuon man na nila og konsumo, lungagon unsa pa? Pana daog na. So ang taga syudad maigsoon, palit bugas. Tanan palitonon. Daw ba maigsoon og walang-wala ta maigsoon sa syudad pasmo. Okay rag manglimos ta kay pag naay mohatag makakaon. Pero para nato maigsoon nga baskog natangay pod magbuhat ingon ana. Mutrabaho ta para natay makaon ba. Ana ra simple. So paulay sa tadre maigsoon kay murag simi kapoy simi luya unya pod mga hapon-hapon manguli na pud ta sa syudad kay nagdala man ta og luya para sampol didto sa mga market. Ang pilay kuha balik ta dire og harbisyo nato og para makwartahan po nila. Depende ra po dayon kung pilay lang yatag sa to. Ano lang kasimple. Di ta kinanglan mangayo og dako kay ato ra man silang pamilya. Ako ara man silang pamilya. So tinabang ara jud niya ni. Manon to maigsoon, thank you for watching. Bye bye, God bless us all.